Bye, kumusta niya, bye. So, taon-taon na sa ko nga wala mag-upload kay kanang namatay akong creativity. Wala na akong creativity. I tried my best nga kanang, unsa lang pangbutang sa vlog ba? Kanang daily vlog, kung sa may tabo. Yeah, kanang vlog sa di ka maguna-una ba? Kanang upload lang agad, bahalag pati kaayo, butang lang ang vlog sa kay para lang im diary ba? But lately, wala ko malingaw sa akong mga agi, mga vlogs, mga inatay, mga ayo. So, mo to, inatay. Anyway, I'm gonna update everything. Karon kay na di malas pagyo kay first day sa spring pag September 1 ya kanang spring murag musugo na nagko-warm so murag di nako low nindot na kay ko kay ay kalit di na kay ko kay kanang ang akong ang sa tawag gani ang feeling nako dili na tugnaw di na winter mo bloom na mga flowers unsa so happy ko September 1 kalit ag init kay weather problema kay itapon mako butang nako ang ganang garbage bin ba kanang basurahan ba kay pikuha man sa basurero paslak na ulit ko sa sakyanan ikan mo ko gisugo sira na akong putahan pak pag sira putahan igo lang gamay lang yung kayo niya replacement glass nipis kayo pag sira putahan pak boom bungkag akong windscreen karon kay bayad kog $300 pila man $300 sa Pinas karon but tapoy times 35 34 $300 sinampak pinugo maton hey ubos ako gamay niya marag wala kay ganang mo vlog na sa niya pag man nagtala ko sa mga video nak ba sabi na sa akong English vlog sa Pikas pati man ano may nindot to para nindot ang kagaling akong sulod ko ron akong kalo nga gikan sa concert sa live niya ang akong AC/DC nga shirt pagka concert nagilis ko glasses po katong original na ako nagam ko ni kun pero mo to kay ayo tinuod yun mamatay yung creativity ba maski wala ka mag-creative mamatay yung creativity di ka ganan mo edit so September 1 ug 2 saan karon September 3 patay ko pirmi ko last pag nagkamay yung assignment okay ra ni pero wala nag-update lang ko niyo ba kumusta lang ko ninyo ya kanang to safe mo ayaw mo badlong maski na mura na buang na taron kami nga rin nga buang sa mi nga rin kay 6 weeks mi nga lockdown stage 4 di ka basta-basta makalakaw ka 5 kilometers away dapat ikaw walay laing mga side bits ba kanang palit ka pagkaon na balik makabayan man ka kung mo gara ka kung nabuang bitaw ay nag-update ako ni bay hopefully kamo dia okay rasan mo niya kanang ay mo badlong niya kanang stay safe and everything else and ora sige bye tayo o bay, usa pa kanang gibingaw ko ning microphone ba so ako ning try gamit balik kani ang Shure SM57 solid kayo og sound so di ko kumamukanta wala ko di ko kumamo video kay pero paitar kaning microphone ba di ba paminawa